Makapuso karong buntaga atong hisgutan ang kalihukan aning usa ka grupo sa Cagayan de Oro City nga nagwili sa pagtuon may kalabutan sa mga robots. Kung unsa kini, kana ang atong sayron kauban ni Ma'am Herabel Villanueva sa RoboGals Cagayan de Oro Chapter. Ma'am Hera, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag po sa imo, Cyril. Okay raman. I'm doing great. Ma'am, alang sa kasayuran sa tanan, unsa ba kining grupong RoboGals? So, ang RoboGals isa kini nga not-for-profit organization na nagsugod sa Australia sa 2008. So, kani nga organization, ang iyahang aim kay para mo increase ang mga babae sa engineering o technology nga mga fields o para ma-meet na mo ni siya nga goal, gahatag kami og mga libre nga mga workshop para sa mga bata o kabatan-unan sa komunidad o sa mga eskwelahan. Ma'am Hera, unsa pud ba ang sagad robot nga anaa sa inyong posisyon? So sa karon ang among mga robots kay majority sa ilaha mga make block. So kani siya isa ni siya ka engineering and technology nga robotics kit. Tapos ang iyahang basic nga functions kay naa siya mga sensor. So pwede siya palihok kon depende kung giunsa nimo siya og program. So kani nga mga robots is pwede sila i-move based sa mga yang sensor. So naa siya mga sensor para mag detect kung naabay mga objects sa iyahang kalayuan. Napod siya sensor for line detector, so pwede siya gamiton para mag-follow og line. Kinipod nga mga robot is pwede nila i-detect kung unsa ang kahayag, so naa siya light na sensor, naapod siya LED, naapod siya LED nga lights na pwede nimo i-change ang color based sa imong mga inputs or based sa imong gi-program. Ma'am, kining mga robot nga naa sa inyong posisyon, paunsa kini ninyo nakuha? So ang mga robots nga naa sa among possession is usually gihatag ni siya gikan sa among counterpart na chapter sa Australia. Ang uban pod ani kay gihatag sa amoang sponsor. So kini siya nga mga robot is gikan ni siya sa among mga partners, dili kami ang nagbuhat. Ma'am, na-mention nimo nga aduna mo'y mga bata nga miyembro sa inyuhang grupo. Unsa pud ba ang inyuhang ginatudlo kanila? So sa mga high school level, usually gatudlo mi o mga robotics gihapon. Pero more on ang among focus sa ilaha kay unsaon og program sa robot. So unsaon kini pagpalihok base sa input nga nakuha sa sensor, unsaon pud pag-create og mga solution sa mga problema gamit sa robotics. Ma'am Hera, unsa-unsa pud ba na mga recognition ang nadawat sa inyuhang grupo? So last 2018, na-acknowledge kami sa RoboGals Global. Gitagaan mi nila og Sign Up Award, which was a recognition for the most developed chapters sa ilahang organization. And just last school year, naka-receive po mig award sa isa ka private university diri sa Cagayan de Oro City in cooperation with one of their organizations for offering a community program nga nakatabang sa isa ka komunidad diri sa Cagayan de Oro. Ma'am, sa imuhang tan-aw, unsa ba ang nag-inspire sa inyuha nga ipadayon kini nga grupo? So daghan sa mo ang mga babae and napod mi members nga mga lalaki. Pero ang amoag yung rason kung anong amo ning dala ang RoboGals diri sa Cagayan de Oro kay diri man gud sa atong dakbayan ug sa Pilipinas gyud in general, gamay ra babae ang gatrabaho sa engineering ug technology nga courses ug sa technology nga mga fields. So sa Pilipinas 11.2% ra nga babae ang babae sa engineering nga mga fields ug engineering nga trabaho. So kami gusto namo i-empower ug i-encourage ang mga babae ug i-realize sa ilaha nga ang engineering ug ang technology kay option para sa ilaha sa ilahang trabaho or sa ilahang future. Lastly, Ma'am Hera, unsa imuhang tambag ug mensahe sa atong mga kapuso nga buot sa mosulod niini nga hilig? Ang ako ra yung maingon kay kaya ninyo ang unsa man ang inyong gusto buhaton ug ayaw i-limit ang inyong kaugalingon sa mga options sa ginaingon sa ubang tao. So take STEM, take engineering, take technology courses. Kaya na ninyo as long as inyong ibutang ang inyong utok sa unsa inyong gusto buhaton. Daghang kayong salamat, Ma'am Herabel, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and take care always. Salamat po, Cyril, and amping po kanunay sa inyo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.